May gabi sa tanan, nanapod kita sa light them with my word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa layko. Kani atong basahon karon gikan sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 4 o sa kapitulo 4 bersikulo 14 hangtod sa 21. Ang primerong upat kanang verses sa kang Lucas nga ebanghelyo na sulat kani, no? Giayo gyud og sulat ngani magamit sa kananaang pagtudlo even diha sa mga eskwelahan o sa seminaryo. So yano lang gyud kayo ang yang estilo ini. Ang uban sa ebanghelyo, no? Ang si San Lucas wala siya magamit og mga lingwahe para lang sa kanang yano nga naa diha kapuyo sa lokal nga community ngani diha madungog nato ang lingwahe diha sa kanto-kanto, diha sa urban, no, sa mga syudad. So ngano man nga kuan man ni gisulat man ni San Lucas. Iyan ang gisulat para madugangan ang pagsabot sa mga katawhan kung kinsa gyud sa Hesus ug unsa man gayud ang ihang kaluwasan nga ihang gitanyag sa mga katawhan. So, moadto kita dito sa ebanghelyo, no? Halangdon nga Teopilo, daghan na ang nagsulat mahitungod sa mga panghitabo dinhi kanato. Gisulat nila ang mahitungod kang Hesus sumala sa gibalita kanato niadtong mga tawo nga nagsangyaw sa maayong balita ug nakakita mismo sa mga panghitabo gikan pa sa sinugdan. So brothers and sisters, sa verse 1 to 2, makita nato nga ang mga butang nga kananaa bitaw gihatag kanato mga katawhan sa Ginoo gikan gayud sa mga kananaang nakasaksi gyud, no, mga eyewitnesses ug katumagani ang mga naghatag og kananaang nasa simbahan o sa sinagog nga mga ministers of the word nga ilahang gipasunod diha kanato over sa mga katuigan sa daghan nga mga katuigan. Ngani si Lucas kanang kauban man ni Pablo, no, San Pablo, ug si San Pablo gitawag gani niya si Lucas nga usa ka beloved, no, usa ka kanang angayan gayud nga higugmaon kay nganuman siya usa man ka doktor, physician, no, doktor siya o kananaang maayo gayud siya nga nagsulat siya sa ebanghelyo kay maayo siya sa science, no, siyensya kay doktor gud siya ug may po siya sa kanang research, no, maayo po siya pagpanghita sa unsa gyud ang kamatuoran parte kang Hesus. Ngani makita nato diha sa kananaang ihang pagsulat sa Lucas nga kanang ebanghelyo ang history sa kinabuhi ni Hesus. Si Lucas usa ka Hintiles, no? Dili man siya Hudiyo. Dili kasi siya kauban sa grupo nga katong mga Hudiyo nga kananaang tinuli, no? Dili man siya Hudiyo. Siya usa ka bag-o nga kananaang testamento o New Testament nga magsusulat nga siya usa ka Hintiles. Ngani mahibaw-an nato nga iya pong kananaang gisulat ang mga buhat, no, sa mga apostoles or Acts of the Apostles o daghan pa nga mga New Testament nga iyang gipangsulat, no, kay usa man siya ka manunulat, ano nga sulat. Sa verse 2, gisulat nila ang mahitungod kang Hesus sumala sa gibalita kanato niadtong mga tawo nga nagsangyaw sa maayong balita ug nakakita mismo sa mga panghitabo gikan pa sa sinugdanan.
Si Lucas nag-istorya kanato nga kananaang gikan gayod sa akong nang gikaistorya ang ihang gisulat gikan gyud sa mga nakakita. O nagsangyaw sa maayong balita o nakakita mismo sa mga panghitabo gikan pa sa sinugdanan. Dili gyud nato ikaduda nga kinsa man ni sila. Kani sila mga apostol, no? Mga apostolis nga diha uban-uban kang Hesus gikan pa sa sinugdanan. Nga gikan sa sinugdanan nga makita nato nga atong iapil si Mama Mary herself, no? Siguro si Mama Mary gi-interview po ni Lucas, no? San Lucas sa iyang pagsulat sa ebanghelyo mahitungod sa kinabuhi ni Kristo. Sa verse 3, mao nga gisusi ko gayud pag-ayo kining tanan gikan pa sa sinugdan. Unya akong nahuna-hunahan nga isulat usab kanimo kining maong mga panghitabo sa maayong pagkahanay aron imong masiguro nga tinuod gayud ang mga butang nga gisulti kanimo, no? Si Lucas, bisan to dili siya mo ang usa sa eyewitness kang Hesus, no? During that time, kay wala man siya diha. Sa sinugdanan pa sa ministry ni Hesus. But, siya mismo, no? Gisulat niya ang kinabuhi ni Hesus sa mga katong mga tao nga iyang ipang-interview nga naagi primero nga experience, no? Person experience sama kang Mateo o kang Marcos, no? Kay kini nga account, kini nga mga panghitabo base man sa grabe yun nga meticulous ba? Grabe nga busisi sa iyang research. Perfect yun nga pagsabot sa panghitabo, no? So brothers and sisters, si Lucas, grabe ang iyang kuanday, iyang kanang ebanghelyo, no? Iyag yung kananaang gisaysay ang istorya ni Jesus gikan pa gyud sa Annunciation kay John the Baptist kang hangtod didto kang Jesus nga ascension, pagsaka sa langit, no? Si Lucas mo'y naghatag kanato og universal nga ebanghelyo or universal nga gospel. Sa kang Lucas, ang Hintiles gibutang nga gitagaan pod og gamay nga kanana bitawng pagtagad, no? Sa iyahang ebanghelyo makita nato ang dako kayo natong interest kay gipakita po niya o gihatag niya unsa man day ang rule sa kanang mga babae, sa mga bata, ug labi na katong mga lepers, katong mga outcast, makasasala, mga widow, ipakita niya, no? Diri po sa ebanghelyo ni Lucas, iyang gipakita niya nato ug unsa ang kanang pagkaimportansya sa pag-ampo, no? Gani sa iyang ebanghelyo, iyang gi-emphasize niya, no? Ang Espiritu Santo ug ang kalipay, the Holy Spirit and joy, no? O makausap pa ang iyang gi-emphasize mo ang pagsangyaw sa mayong balita, pagsangyaw sa kaluwasan. Mo na iyang gi-address diri kang Theophilus, no? Kani iyang ebanghelyo gi-address niya nining tawhana, but iya pong gisulat nga kani unta sa kinabag-an nga mga katawhan nga mo basa nining ato ang ebanghelyo ni San Lucas, no? Ngano excellent man, most excellent Theophilus. Nagather nato nga si Theophilus mo na akong gikaistorya sa unahan nga usa ni siya ka opisyal siguro sa Romano. So kung kinsa magani ni
si Theophilus, but gibutang siya sa gospel. Gi-address po niya sa ako nang gikaistorya sa tanan katawhan. Wato ta sa verse 14, no? Unya mibalik si Jesus sa Galilea nga gigamhan sa Espiritu Santo. Mikailat didtong dapita ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya didto sa mga simbahan sa mga Hudiyo o gidaig siya sa tanan. Unya mibalik si Jesus sa Galilea nga gigamhan sa Espiritu Santo. Nagpadayon siya paglakat diha sa gahom sa Espiritu Santo. Human niya na sinati nga siya madaugon over, no? Madaugon over sa mga tentasyon. Tentasyon dito sa diserto, di ba? Bag-ulan ni siya gikan sa diserto, gitintal sa yawa o siya madaugon. Nagtudlo siya dito sa mga Hudiyo o gidaig siya sa tanan. Nga naman, kang Hesus manggod nga focus is the ministry of teaching, no? Yang teaching nga gi-organize niya, wala magyud po nag-oppose nini, no? Although gipangutanan siya kinsa nga authority, kay nga naman natiyala man nga grabe man ang iyang pagsangyaw sa kamatuoran, pagsangyaw sa kabubuton sa Ginoo, pagsangyaw sa kaluwasan. So meaning gawas sa kanana ang prinsipyo sa pamuyo isip usa mga Diyos nun mga katawhan sa Diyos. But ang mga question is iyang authority, but dili ang content sa iyang gisangyaw. Mo nang in contrast niadto siya dito sa kana Nazaret, apan gisalikway siya sa iyang kaugalingon nga lungsod, no? Unya miadto siya dito sa Nazaret. Mao kini ang dapit diin siya nagdako. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudiyo sa adlaw nga ipapahulay. Sumala sa iyang nabatasan, no? Gani ato niaging semana natong gospel, nabilin siya sa templo, gamay pa siya 12 anyos. Kay nabatasan man nila nga moadto gid sila sa templo sa adlaw sa kanang Passover, no? Mitindog siya aron sa pagbasa sa kasulatan. Brothers and sisters, gihatag kaniya ang kasulatan ni Propeta Isaias. Gibukhad niya kini sa pagpakita niya sa bahin. Pagkakita niya sa bahin sa kasulatan nga iya pong gipangita. Gibasa dayon niya kini nga nagaingon. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, mao kini ang dapit diin siya nagdako, no? Ang mga katawhan nakaila sa iya. O siguro ang uban ini iyang mga client, no? Kay nagtrabaho siya kanang carpentry nga trabaho or nagbuhat siya og balay para kanila, no? Mao maning before si Jesus niadto sa Capernaum gikan sa Nazaret, naraman din siya shoreline sa Galilee. Miadto siya sa simbahan sa mga Hudiyo sa adlaw nga ipagpahulay. Si Jesus midit nga iyang customary o iyang practice, no? Nga makighalubilo siya sa ubang katawhan, sa mga katawhan sa Ginoo, para sila magdaig, maghimaya sa Ginoo ug magsimba diha sa pulong sa Ginoo. Sama atong niagi, gamay pa siya, 12 anyos, gipaminaw na siya. Kay naghisgot naman siya ug unsa gi hubad sa mga pulong sa Dios or sa Eskriptura. Ug mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan. Ang usual magud ang order sa kananaang service sa synagogue, magsugod kani sa opening prayer, no? O pagdaig. Then magbasa sila sa balaod. Magbasa sila sa kananaang basahon sa propeta o
magsermon o kaniniya allow lang o gihatag lang sa mga katawhan o bisitor o nagana diha nagbisita o nagapil sa kanana ang serbisyo nila o pagdaig sa Ginoo diha sa sinagog, ihatag lang kaniyong nailhan nila nga maalamon, no? Apan si Jesus taga diha man siya, nailhan na siya nga malamon, nailhan na gani atong 12 anyos pa siya. So gialaw siya, gitagaan siya og higayon nga makabasa. Iya gong hinam-hinam gyud ni Jesus nga sa wakas makatudlo na gyud ko dinhi sa ako ang hometown nga sinagog. Naunsa ba di? Sa bersikulo 18 hangtod sa 19, no? Gibasa na ni Jesus ang kang Isaya nga basahon. Isaya 61 bersikulo 1 versus ngadto sa 2, no? Ang espiritu sa Ginoo ania kanako, kay gipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabos. Gidala niya ako aron sa pagsangyaw nga may mga kagawasan na ang mga binihag o makakita na ang mga buta. Gipadala niya ako sa paggawas sa mga dinaog-daog o pagsangyaw sa mga tao nga karon mauna ang panahon nga sila luwason sa Ginoo, no? Ang espiritu ania kanako, no? Ania kanako, muhisulti ni Jesus sa iyang pagbasa. So ang katong nagistorya niini sa Isaya nga passage, siya gyud ang pinili, siya gyud ang anointed one, or siya gyud ang Messiah, o siya gyud ang Kristo, no? Kay gipili niya ako, or I am anointed one, no? He anointed me. Kung in English pa, no? Ang word man gud anoint o gipili, nagpasabot nga gi-sprinklean og holy water or dihugan og lana. Kay ang lana nagpasabot man og dihog diha sa Diyos nun nga ministry or office, no? Apply an ointment or oily liquid too, no? Sa mga katawhan in the Old Testament, kanang literally anointed with oil magino, no? Sama sa mga pari, gi-anoint man sila in the service, special service to the Lord, no? Sa Exodus chapter 28 verse 41. Kanang ang oil was applied, i-apply ang oil as a sign of the Holy Spirit upon their life and service. Ang oil gi-apply a sign of the Holy Spirit upon their life and service. Ang oil gibutang, gidihog diya sa ulo as outward lang na siya nga pagrepresentar sa real nga spiritual work or spiritual nga trabaho nga diha nagtrabaho diha sa kinailadman sa usa ka pari, no? Kay gipili niya ako, he has anointed me, no? Kani nga prophecy, the Messiah, ang Messiah nag-anunsyo na nga siya muhatag og pag-ayo, no? Muhatag sa pag-ayo sa 5 ka naguba na. Guba na nga mga kinabuhi sa mga kanang katawhan sa Dios, kay kini naguba tungod sa sala, no? Na damage tungod sa sala. Mo na siya nga kay gipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabos, no? Nganong nahimo magkabos? Giwalihan ako ang mga kabos sa maayong balita. Kay ang kabos, nakabos sila tungod sa kasalanan, no? Kay ang sala biya, kung mo abot kanimo
mapobre gayud ka. Not only pobre sa spiritual nimo nga kinabuhi, dili lang kabos sa spiritual nga kinabuhi, but kabos gyud ka sa imuhang kinabuhi. No? Mayo ka nga kwartahan to ko, pero di man ko malipayon. Kay guilty man ko, o dili ko, wala ko masustinto, o wala ko mo kanang naabitawng gitaw ni, wala dili ko kanang kampante sa naa kanako nga mga kaptangan. Gusto pagid ko og daghan. Dili ba din na masakiton nga tao nga dana siya milyon, bilyon na, di gyapon kontento. Unsa man na, nanay usa ka asawa, gwapa kayo, di pag kontento kay mangita pag lain. No? O kanang dili siya kanang kontento sa iyang kinabuhat kay mangita pag lain nga palami, mo na nang magdroga, mo nang dito paingon sa mga batanon, tiguang na, batanon ang hilig, something like that. Kay wala, nadaot ang utok, pangita og lami, no? Bisan og nay sakit, kano na gihapog kaon og kanana ang makadaot sa lawas. So brothers and sisters, yun siya nga, kana sila mga kabus. Kabus sa ilang pagtuo, kabus sa ilang binuhatan, kabus sila. Kay wala sila makatunong sa gimbutan sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Yung siya na ay ako may balita. Kay ang rason ana nganong nakabus sila. Kay ngano man sila na ay makasasala sila. Ang maayong balita, ang Misaya, ang manununda, si Jesus, naghatag ug maayong balita sa mga kabus. Dahil ingon siya, gipadala niya ako aron sa pagsangyaw sa mga kagawasan. Kagawasan na ang mga binihag, no? Pagsangyaw nga may kagawasan na ang mga binihag, no? So, ang sala maka kuan gyud kanana ang makabuak or makadamage gyud sa ato ang pagbati, sa ato ang kasing-kasing, sa atong pagdagad sa ato ang isigatawo, no? Kaya ang kasing-kasing diha gyud magsugod ang atong paghigugma, pagtagad, pag-amuma, no? Nadaot tungod sa kasala, no? Nadaot tungod sa sala, mo na ingon siya nga subo nga kasing-kasing, tabunan o nadatugan sa sakit, na discourage katong mga tao nga broken hearted, no? Ngano man bisag unsa ang pagpangita nila og bahandi, grabe nga kadato na sila, dili gihapon malipayon, dili gihapon kontento, no? Isya nga katong mga nangandoy sa ilang kinabuhi, dili sila gihapon makabot ang ilang gipangandoy. Brothers and sisters, tungod sa sala, maybe sala sa garbo, maybe sala sa pangandoy nga dili mao, no? Dagan man pangandoy nga imong gustong buhaton para manimalos sa uban. Daghan mang pangandoy nga gusto kang makaangkon ini mga butanga tungod ug alang sa paghinambog nimo sa uban. Sa laktod mga pagkaistorya para pagdaot sa ubang tao. So brothers and sisters, ang resulta broken-hearted. Broken-hearted sa dili mao nga mga tinguha. But yung siya naay may balita, gipadala si Jesus para pag kanana ang kagawasan na, may kagawasan na ang mga nabihag nining mga butanga, nabihag sa tinguha, nabihag sa ambisyon, nabihag sa pangandoy, nabihag sa mga butang nga naa na sa iya ba't dili pa siya kontento, no? Nabihag sa sala sa kanang pasipala sa uban.
sala sa pagdaog-daog sa uban. So brothers and sisters, daghan pa mga butang nga angayan nga maistorya nato nini, no? O yun siya gipadala niya ako aron pagsangyo nga may kagawasan na ang mga binihag, no? May kagawasan na ang mga binihag. Nanay freedom. Na kuno'y kagawasan na ay freedom, no? Kanana ang sala ko, no, mahimong makapagapos sa usa ka tawo. Mahimo siya nga ulipon sa ihang sala, no? Ngano man, mahimo kang ulipon sa imuhang pangandoy nga madato ka. Tanan-tanan nimong ginabuhat mo ora na imuhang gitagaan og sentro sa imong kinabuhi. Pangandoy nga naa na imong daghan nga sakinan, mangandoy pagid kag lain na pud kay ngano man dili mo ang tinguha kay nakita nimong uban imong kasusyo ug imong kompetensya na ila. Dili gyud ka kanana bitaw makatulog, di gyud ka kana bitaw mahiluna kung dili ka labaw gyud sa uban. So, brothers and sisters, mauni ang nabihag kita ni ining, no? Wala kitay kagawasan. Ngano man, ang atong binuhatan kanunay puno sa kanana ang kasilag, puno sa pagmahay, puno sa kanana ang paglabaw sa uban, puno sa garbo, no? Tinguha, brothers and sisters, nga dili nimo matagbawan ang imong kaugalingon kay nabihag ka sa imong tinguha nga dili mao. So brothers and sisters, ingon ang Ginoo nga may kagawasan na ang mga nabihag, may kagawasan na ang mga binihag, no? O makakita na ang mga buta. Dili man imo makita. Ngano man daghan imong tinguha. Nganong daghan man ang imong gabuhaton nga kabuton nimo. Dili mo makita unsa bay hinungdan nga dili ka na mao ang gimbutan sa Ginoo para kanimo o dili na para sa imo pod. O dili na gikinahanglan kanang mga butang nga kay naa na sa imo. Di nimo na makita batingon ang Ginoo og makakita na ang mga buta. So, ang sala kung makuha na, matangtang na diha sa imo, makakita na ikaw. Kay ikaw na buta tungod sa imong sala. O ayuhon ka sa imong spiritual o mga moral, no? Moral kuno nga blindness. Na ulipon ka diha, di nimo kakita, but karon makakita ka na. Kung makakita ka na, mawagtang imong kasalanan nan mabuhat na nimo ang angayang buhaton ang sugo sa Ginoo diha sa kalinaw, diha sa kapisgay sa kinabuhi, no? Diha sa pangandoy nga angayan lang pod kay iya sa Ginoong gihatag, diha sa imuhang kanana ang pagkapot sa kaptangan o bahandi magani nga gibutan sa Ginoo kay ang Ginoo gahatag niya na kanimo nga partner kamo diha pagtabang sa ubang tao nga naglisod. Brothers and sisters, karon imo-imo ra na, walay lain kuan na imo na, ikaw ra gyud ang Ginoo, dili makilabot niya na. But karon nakita na nimo nga gigamit ay or gamiton kas Ginoo nga makatabang para sa mga kabos, no? So, gipadala si Jesus niya para pagpagawas sa mga dinaog-daog, no? Katong dinaog-daog, katong giatakan, katong mga tao nga victims lang taon, katong mga tao nga wala gayoy kanana ang nagtabang kanila sila mismo kay wala man sila
ilang kabtangan, wala man sila ilang salapi, wala sila influensya nan mga inosente gani ang uban, dinaog-daog, gipasanginlan, no? Giirok. So brothers and sisters, siya nga, ako ng tagaag kagawasan kaning mga dinaog-daog. Kay nga naman, sala naman. Ang sala mo'y nakaingon ini. Sala sa laing tao. Ug sala po sa gidaog-daog. Nganong panpod siya nagpaulipon man siya. Ngano man nga nagpauwat man siya. Ngano man taon nga gidaog-daog siya. Kay siya. Sa iyang consent, sa iyang sa iyang consent, no? Sa iyang pagpanugot, gidaog-daog siya. Kay nagpadaog-daog man siya. Wa man siya magrespeto sa iyang kaugalingon. No? Iya man gibaligya ang iyang kaugalingong kalag. Gibaligya niya ang iyang kaugalingong lawas. Gibaligya niya ang iyang dungog. No? Tungod lang sa usa ka salapi, tungod lang sa usa ka negosasyon o uban pa nga promesa para maayo o mulambo ang iyang panginabuhi tungod sa kanang material nga butang. Dili pa maagi sa Ginoo. Yun siya nga, kamo mga dinaog-daog, labi na katong nangutang, no? Nangutang og 5-6, grabe yung dinaog-daog yun na kisay nagdaog-daog ila ang katong nagpautang, no? O ang katupong nangutang, anong nangutang man po siya, no? So brothers and sisters, yung siya nga luwason ko kamo nga mga dinaog-daog niya ng mga butanga tungod sa kasalanan ninyo o kasalanan sa mga ubang tao, luwason kamo nako, no? So brothers and sisters, si Jesus naghatag og kananaang pagsangyaw nga i-deliver kita niini mga kasalanan, no? Maghatag siya og deliverance sa atong pagkasalanan. But lahi kaning deliverance iyang gihatag kananato kay siya mismo. But si Jesus mismo, siya gyud mo ang deliverance. So brothers and sisters, siya gyud ang maghatag natog kalinaw og paglaom og kananaang kahayag nining ato ang kagawasan. Sa versikulo 19, ug sa pagsangyaw sa mga tao nga karon mauna ang panahon nga sila luwason sa Ginoo, no? Ug pagsangyaw sa mga tao katawhan nga karon mauna ang panahon nga sila luwason. Nga nag-describe kini sa Old Testament nga concept sa Year of Jubilee sama sa ato ang sa ulog karong 2025, Year of Jubilee, no? Unsay may tabo sa Year of Jubilee? Sa Year of Jubilee, ang kato mga naulipon, matagaan ng kagawasan. Katong nakautang, makansil na. O balik kita sa bagong pagkinabuhi. So tama man lang ang istorya sa Ginoo ganiha, no? Niya ako para pag-deliver sa mga tao nga nahimong kabos, nahimong broken-hearted, no? Nabihag sa ilahang mga oppressor katong nagdaog-daog nila, mga nabuta. O ang mga tao, brothers and sisters, kinahanglan sila i-deliver, kinahanglan sila luwason. So si Jesus ang maghatag og kalawasan, no? In verse 20 to 21, Jesus teaches on Isaiah chapter 61 verse 1 to 2. Unya gilukot ni Jesus ang iyang gibasa o gipabalik ngadto sa piniyalan niadtong simbahan. O milingkod siya aron pagsugod sa pagpanudlo. O ang tanan nga mga tao mitutok kaniya o miingon si Jesus kanila, kini nga bahin sa kasulatan natuman na
karong adlaw samtang nakadungog kamo niini nga gibasa. Iyang gisirado ang libro o iyang gibalik dito sa tindan, iyang gihatag o ninglingkod siya. O ang mga mata sa tanan dito sa sinaguga nagtan-aw kayo diha sa iya. O siya mismo si Jesus na istorya. Karong adlaw ang napaminaw ninyo kabahin sa kasulatan natuman na samtang nakadungog kamo niini nga gibasa. So brothers and sisters, si Jesus ning lingkod, nagpreparar siya nga magtudlo na siya, no? Humana na niya gibasa. But tanan naghatag og nangayog explanation unsa ba gyud ang buto-sabot sa iyang gibasa. Ngayon siya nga karong adlaw kini nga bahin sa kasulatan matuman na samtang nakadungog kamo niini sa pagbasa. Si Jesus mooy natuman sa panagna ni propeta Isaiah. So brothers and sisters, salamat kayo o maayong gabi. So sa ato ang pamalandong, pwede siguro kung maghatag ko o kanana ang question, no? Sa ato ang pamalandong. Sa verse 18, yun siya, ang Espiritu sa Ginoo aniya kanako, kay gipili niya ako sa pagwali sa maayong balita sa mga kabos. Unsa nga mga gasa sa Espiritu Santo nga nahatag na sa ato o sa inyo, sa ako. Unsaon nako paggamit nining mga gasa sa akong pagserbisyo sa katawhan sa Ginoo. So sa inyo ang grouping unya, pwede ninyo na gamiton ninyo nga kanana ang discussion starter para pagpamalandong, no? Salamat kayo, brothers and sisters, maayong gabi sa tanan. Sa sunod na pod nga higayon sa ato ang light them with my word. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Don't forget to like and subscribe